Mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City nga nakaserbisyo atol sa Midterm Elections nakadawat na sa 1,000 ka pesos nga dugang honoraria. Samtang sa Talisay City, ugma na kini sugdan ug apod-apod sa taga COMELEC. Siluan mayroon din sa report. Sukad ni adtong Hunyo 11, giapod-apod na sa COMELEC Lapu-Lapu City ang tag-1,000 ka pesos nga dugang honorarium sa mga magtutudlo nga ni serbisyo atol sa midterm elections. Kahinumduman ni adtong Mayo 15, gipahibaw ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga makadawat og dugang 1,000 ka pesos ang tanang mga magtutudlo ug poll workers nga ni serbisyo atol sa eleksyon. Kaganiha, maipipila ka mga magtutudlo ang ni-claim usab. Wala na distinction nga poll clerk ka, mora nimo or chairman, mora nimo, wala. So tanan nakadawat na teachers, nakadawat good sila sa 1,000 but less tax. So less tax good siya. So 850 na lang. Samtang ugma, Sabado, sugdan sa Talisay City COMELEC ang pagpang-apod-apod sa tag-1,000 ka pesos nga dugang honorarium sa mga magtutudlo ug uban pang government employees ug private individuals nga ni serbisyo niadtong milabayng midterm elections. Himuon ang pagpanghatag sa People's Hall sud sa Talisay City Hall. Kundi man makuha ugma, mamahimo pa hinuon nila kining makobra iniga Lunes. Sa pikas bahin, gipahibaw ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga adunay tulo sa 37 ka mga nikandidato sa Lapu-Lapu City atol sa milabayng midterm elections ang napakyas pagduso sa ilang sose kon Statement of Contribution and Expenditures. June 11 ang gilatid nga deadline sa COMELEC alang sa pagduso og sose sa tanang mga nikandidato na kadaugman o napildi. Ang tulo ka mga kandidato nga wa nakaduso sa ilang sose, matod ni Attorney Lamban, pulos wa makadaog sa nakalabayng eleksyon. Ang importante para gyud nga ang mga kandidato kung gusto pa man gyud sila nga mo balik o kandidato sa sunod nga or maabot nga mga elections, so dapat mo file gyud sila susi. Then they will also be held liable sa ilang bayronon didto sa BIR. Samtang gipahibaw usab sa Talisay City COMELEC nga tanan gyung 16 ka mga nikandidato sa dakbayan sa Talisay ang nakaduso sa ilang statements of contribution and expenditures niadtong Hunyo 11. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.